tanan ang usa ka ginikanan kung masuta nga nawala ang iyang anak, dili gayud mahimutang. Siguro kung naay ginikanan nga dili manumbaling nga mawala ang iyang anak, nan dili gyud siya maayong ginikanan. Labi na siguro kung ang anak usara, mahuna nga muraba o magunob gayud ang kalibutan kay tungod ang iyang anak na wala. Kini ang maong pagbati ni Maria o ni Jose sa ilang pagkadiskubre nga si Jesus wala na sa ilang panon. 12 anyos si Jesus, busa sama sa atong kasinatian, ang 12 anyos na ay pagka-independent na. Dito na sa barkada mukuyog. Dili na kayo mudikit sa ginikanan. Uban niya na nga maong background, si Maria o si Jose nagkumpiyansa nga tuwa siya ngadto sa iya. Busa sa katapusang adlaw diha nila na diskubrihan. Tulo ka adlaw nilang pinangita kang Jesus. Ug siguro ang stress sa usa ka ginikanan dili mahitsura. Ang kaguol sa kasing-kasing ni Maria dili madrawing. Ang kabalaka ni San Jose dili gyud siguro mahatagan og description. Kay si San Jose gitugyan gayud niya si Jesus. Gitugyan gayud kaniya si Jesus sa Dios Amahan. Unya mawala. So, maingon nga irresponsable siya. Apan kining tanan nahitabo mga igsuon, aron sa pagpadayag sa usa ka elemento diha sa kinabuhi ni Kristo. Nga sa nagkadako siya, nagkaklaro ang iyang misyon sa iyang kinabuhi, ug sa nagkadako siya, mas tataw na ang iyang paingnan sa iyang kinabuhi nga siya iya gayud ngadto sa pagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Mao nga ang iyang pagpabilin sa templo, didto siya sa mga magtutudlo sa balaod, didto siya sa mga kaparian, naghisgot, nagistorya, mahitungod gayud sa Dios. Siguro 12 years old, ang imong imagination, ang akong anak, tuwag yun ni sa, nagdula yun ni Julens. Ang akong anak, tuwag yun ni sa computeran. Ang akong anak, tuwag yun ni sa mga circus ug lingaw-lingaw. Pero si Jesus, anaa sa templo. Nakapangangha kanila. Murag advance ra kaayo sa iyang edad, ang iyang pag-concentrate diha sa templo. Apan ang tubag ni Kristo nining tanan, wala baday kamo mahibalo nga kinahanglan ako atua sa akong amahan. Nindot nga tubag nga wa masabtan ni Maria ug ni Jose. Apan kining tanan kabahin gayud sa inanay nga pagpadayag ni Kristo sa iyang kinabuhi nga siya para gayud sa katawhan o para gayud sa buluhaton sa Dios. 12 years old, makahuna-huna ka kaanak, na gani 40 anyos na, wa pa kibawag asa padong ang iyang kinabuhi. Pero si Jesus, as young as that, nagkatinaw, nagkaklaro ang direksyon o misyon sa iyang kinabuhi. Apan kining tanan mga igsoon, labaw sa tanan, dili lang pagpadayag kung kinsa si Jesus, kundi gipadayag usab kaniya kanatong tanan kung kinsa kining banay ni Jesus. Si Maria, labaw sa tanan, nga nitipig sa tanan ni bisag wa siya kasabot sa iyang kasing-kasing. Tungod kay ang kasing-kasing ni Maria, gayud daw partner sa kasing-kasing ni Jesus. Nga diha sa kasing-kasing ni Jesus nga puno sa gugma, gisaulog nato gahapon ang Sacred Heart of Jesus, puno sa kaluoy,
Ang kasing-kasing usab ni Jesus ni Maria, uban niya ng maong kasing-kasing nga dili malalis ang iyang gugma ngadto sa pagbuhat sa kabubuton sa Amahan, ang iyang gugma ngadto kang Jesus. Kung atong tan-awon mga igsoon, the similarity of their heart is that they have a heart of letting go. They have a heart of letting go. Kung hunahuna manggug ka nga imong kinabuhi para sa uban, hunahuna manggug ka nga imong misyon sa imong kinabuhi sa kalibutan alang sa kabubuton sa Amahan, una sa tanan, i-let go gyud nimo ang imong kaugalingong plano. I-let go ni Maria nga bisag wa siya kasabot unsay gisulti ni usay kahulugan sa gisulti ni Jesus, iyang gihimo kini nga human pagsulti ni Jesus nini gidala nila ngadto balik sa Nazareth. Apan ang pinakagrabe nga letting go nga gipakita ni Maria sa iyang kasing-kasing kadtong didto siya sa tiilan sa krus. Letting go of Jesus, her son, dying on the cross for the salvation of humanity. Nasabtan ba to ni Maria? Wala pa siya makatugkad sa tanan niini. Apan iyang gihimo tungod kay iyang kasing-kasing puno usab sa kaluoy ug sa gugma. Busa mga igsuon, ang atong tawag ni Jesus atong igsuon na kasing-kasing nga balaan, Sacred Heart of Jesus. Natay mama nga ang kasing-kasing usab, no? Putli tungod uban sa gugma sa Dios. Ang pangutana, ang imong kasing-kasing, kumusta na? Niliwat ba kang Mama Mary? Ang akong kasing-kasing, atong kasing-kasing, nagsalamin ba sa kasing-kasing ni Jesus? Kini ang bililhon kaayo nga pamalandungan nato. Wala lang kita dinhi aron sa ulugon ang kapistahan sa Immaculate Heart of Mary, kundili mulili ngusisa sa atong kasing-kasing kung susama ba kang Maria o kang Jesus. Kini ang atong misyon. Kini ang atong buluhaton. Kini ang gusto sa Amahan nga atong usisahon karon aron makabuhat kita sa iyang kabubuton dinhi sa atong kinabuhi. Amen.